Hello, kami day ang pamilyang Laagan. Maunan ni bisag gabiing dako wala sa plano ni Kalit mig Laag nakadisip mig another plans. Wala jud siya actually dili siya plans ni Kalit lang mi og ingon nga atara man Laag ta kay boring kayo. Ingon pang ni Latifa, I'm so boring, mommy. I want to go outside. Mauna natakdan mi karon ang Laag papadung mig Jibil Jais. Mag-overnight mi dito dala na og panihapon kuno mo na naabot na ang bata dito, nagkalingaw siya sa iyang kaugalingon while kami gaput up og tent sa ubos lang mi ana sa Jibil Jais kay wala mi nakasaka kay close siya kay after the rain man ni siya nga niadto mi og niadto mi didto mao nang close siya on the top, so diha lang mi nakaput up og tent sa ubos. Medyo dili siya nindot kayo ang view kay dili overlooking kay ubos ra siya nga side ang among napwestuhan. Mo na ang Latifa kay tugnaw man kaayo, favorite man na niya ang bugnaw nga weather kay ganahan na siya nga kanang gakurog-kurog na jud siya og kanang katugnaw ba, mao na yang ganahan. Nang happy kayo siya kay murag another environment siya nga nakita. Mao ni ang kanang kinabuntagan na siya, mao na ang view, mao nang dili siya kaayo nindot kay naraman ni ubos. O nag-survey na ang duha ka senior kung unsay ilang makita nga nindot nga view. Kay wala man mi nakasaka, medyo disappointed sila ug ako. Thank ako apil apil ko ato kay mas nindot man ang views taas, mao na. So kana ang kinagabhiunan, nagready mi sa among kanang dinner. Dala mi og mga kanang pang-grilled siya nga mga tarb, ambot unsa na tawag ng uban, dili ko kaayo kanang maayo unsay tawag ana kanang mga steak man na ang uban, limot ko sa uban tawag ana, basta sudo na pud nay sudo tarb, mo na ilang man ang pagkaon. So adjust na lang mi, kaming mga Pilipina adjust na lang mi sa ilang kaon, pero actually lami man pud siya. Mao na maora to, that's the end of the vlog, charot. Mao ko no ni kanang trial ra ni siya kay starting do. Maora to, bye.